Lami ka doon guys, uy, pataas nis imong resistensya. Itanda aris bukid kay mao man yatang panlaban kining kamunggay. Hani pa dihang mga green leafy vegetables mo na tinakatagkusag sa atang mga kaugatan o kaunuran. Lagi berhat, lagi to, piste na. Ha? Agad? Hining dagan. Nalagi! Good morning, everybody. Hey guys, good morning to you. Yur, bakit mo ko magsagi mo natin basak? Ay, Tukuta. tol, size na. Tukog. Ah, okay ko nag... Minsi ka na. Guman. Sige ka kanta na. Uy, isang gatoy. Isang gatoy na. Ano sabi isang gatoy? Gamo starring mo pag-ida. Kasi meron kami kinag-uago. Imagine na kini sa isang... Uyab. Gago lagi. Gago ka. Kahit naman dito. Uwa na po. Kawal ko rin nabatas ang nawang gabi. Nipis na. Mura no, Ha? karni. Ha? Parang imo kay nipis na. Kering ba? Kilibang. Kilibangin ko. Ang ipas na Maria. Hey, malipagsak ko! Smiling face, kaya nakalibang naman. Nay? Good morning, mother. Good morning, Aliana. Uwan na po, dito na nga sa gibo. Uwan man ka adyo guys, imbis kay magsagibo mi karon kay grabe na laging laboy nga dito kay dugay na muwa matanda. Sa kay uwan man so ug mo init anda makasagibo mi pero ug di. Arhis pag kudo kay sakit ina gud ta. Lisod po, bang si trabaho sa umahan, anda mawan-uwanan na init-initan masakit anda po tapatay talawas punan. So, salaman apag son og wa pa jud pay init sarang lapo kapod kalupiti ngilngig ag juta so ini na lang magkamamana pero excited jud ko dito mo hinlo ba kay plano ko ang tam nagtawong kay lami magtawong gud na kung tawong sa mahal og tawong mo na magtanom na lang tagato di ba batong ngayon na ba ha sadawon ko nimo na mura di ko kamao Diraso ka late eh. di na aso pag na. Hoy, garabig fog guys from the window. Tanawan ninyo makagaan sa pamati magtanaw sa fog nga nagaput-ut. Abi mig nagahaling, labre makahaling nga na kabag-on nga. Uwan man na, nang nay sayo. Bugno lagi ka ajo dari guys. Tanawan ninyo guys, pagag fog. So mo to guys, gahaling na raman ko kay lami man is pamati ning patungod ka sa kadyo kay murag mainit-init pud ba murag pagagidugan og iring. So na pirmi ko dugag iring wa jay tugnaw kay grabing inita. So guys, mga to tagkamunggay sa Diyos buntag kay mo atang isuwa. Maglaw ita guys tambaw sa pasmo. Madyo na guys, kaya nanan mo namin kamunggay kay sa una na mga kadyo og dimislingan nanja. Machismis pa hinuon ni. Paluma mong pangag kamunggay di mo manano. Pero karon daghan kadyo ni kamunggay gilibot ni sa among bahay, himo na ning labat. Lami kadyo ni guys, uy pataas nis imong resistensya. Itanda aris bukid kay mao man yatang panlaban kining kamunggay. Hani pa dihang mga green leafy vegetables mo na tinakatagkusag sa atang mga kaugatan o kaunuran. So daghana nato ni kay di ida po ni makaigo kay daghana ra ba mga habhab dani.
Basa ka din taon ng buktan guys tungod sa jamog sa kamunggay kay gauwan malagi gani ng kadlawon. Tabang ugaros la. Harusan na kay mangganas ko. So lahi ra jud ka ris bukid guys kaysa sa syudad kay daris bukid mangutlo ra ka ana ras imuhang mga nataran lagi imuhang mga panganon ug ato sa Manila sus marusip isa ka bugkes nga ganas wa na 10 pesos na 5 ka kutlong kamunggay 10 pesos pud so wa kay 20 di ka kakaon og gulay didto sa Manila anja di pa jud presko guys kay pang isprihan na tong hanito isprihan na tong hilo. So swerte ka adto tang mga taga-bukid kay makakaantag presko unsa libre pagajud nga mga gulay gikan ra sa atong mga nataran. Yun ko na bag. Oh, wala ko na sa Barbie. Lamig-lamig bag. Panid lang lagi akong himan sa panday. Mandayo arang mo martilyo. Alright, sige, bro na, next rutsoy, murang nagbit. Tiga ba na tayo, kuwante yan na, isling. Yan na ba, yan na. Ay, nga na namin ko yan na. Tawag nga, magkikutas na. Tango mo na eh. Anong kayo ba kayo? Pero maminjo ka, kamo law, uy, kamugay. Oho. Kita mo na yung minsikan? Nakita pa, na. Ito na sumiro ka Kinanglag magharos ka mong gaya alilian dyan maadyo kay narabay mga mananap gani manago na yung mga kuan, gamba. Ang dahil mo na, alam ko Ay sus, pas na, doon ang palangan-langan. makataak ni! Ilhan, dito na kayo mo tuk-tuk ng mata. Makataak lagi! Da, bahala ko. Itong tsusturan ni. Sa, di ba si pwedeng magkamatay? Usapon, di! Masangit na rin! Masangit ito, Suwan dito, ako! darupon, dali po ni mong iyo pa mag-usapon. Mo, dyan na imo kay, lam dyan na dajul. Dahil mukhaan batag nila, oy. Kay? Hindi, di ka mukhaan nga, ni kay pagkaan ni sa? Pagkaan sa? Dato. Dato today ka. Ang buwad pagkaan sa? Na. Kung di ka mukhaan ng buwad, no? Kay pagkaan sa? Madyo pag nilaw, no? Kay pagkaan sa? Ano may mga hutay? Yes. Gamba na. Ingin bitog na mga mananap na liliag. At kasam ni mo para may gadyan. Wala may lang magput. May challenge. Mangulit gani. Yo, Pantag mga palo-palo. Ang gaman, ganing palwaray pang bitsulan. Lulu. Patay, palawa. Balik ko ba, abot. Mo sa mangdudo na naggani sa una na ni. Matakan na nila. Dah. Ni nagbitaw na dyan ka na yung mutuk-tuk mata. Ibang, balik na ba dyan kumatakan? Ikaw, kaya di man mo usapon. Dali man, ang maganis burgir. Gaway butod. Boy, mo dyan. Karang dali ah. Ay, dugadugadan kutas na. Kani, hawanan tulig maado dyan na nagluto na ng labod. Hindi na, rin na. Yung pagkustudio, dahil ko nakita ba? Wala nga. Wala. Di ako dari guys, isa ka buok si Bujas rapod. Kay garabing mahalag si Bujas ro. Grabe laliman kaning gamay ka adyo. 5 pesos na ni daros tindahan na mas ubos. Adyo na raman ni guys. Pala sa lasa sa ateng. Nilauoy nga kamunggay. Jesus, sabi ko majabo na. Aganas na niya, giadjog hugas kaya jagi kais anis iro kay daghan na ba iro maglakaw-lakaw dato sa among ka mutihan mo nang adyo ning hugasan og adyo. Okay, bukaw na. So let's put the tangan na tag noodles. Mao na ni guys, modern way of lauoy na anay noodles pakapin. Lauoy ko. So guys, ipang lunod ra gud ning mga ingredients na ning mga dahon-dahon kamunggay o ganas. Tama lagi mga sita. Pero may sayang. Gagad. Ano yan, nagdodod kay mo na dag timpla. Ipapilwad! Katong gripo kay... Mga anak tanin jo guys, andam na agad ang paniud to nilaw oy with noodles o buwad. Busog ba dapat ni? Awanin jo guys ang mga silingan guys kay kasugod na sila ani sa ilahang mga humay. Grabe sa bag mga ero oy, diyan may malamag pamusig. Na padung na ni sila mag-tresir.
Ninit-init naglangit guys, sumanang mato ko sa gawas kay magsagibo ko dara pas likod sa among bahay kay ugatos basak di pa jud matabang kay grabe pa jud tong lapuka. Di ay lagaraw guys pero haglot man gamiton kay di man ato. Magsuot ag butas kay grabing lapuka pud daris among lujo. Ngilngig pud sa napay mga bildo guys ba. Hawanan ning mga saging guys kay ug di ni mahawanan di man ni makabungag maju bugtukon. Jawa na pud ni mahawan ni lagi kay magsigig uwan karon ra gani pud murag nabubintahag langit. Uy, magibang ng lagaraw ha. Impas dekas tagi tadi ha. Ngajo bre hansa mo kay ahu man eh. Uy, kalawon gabsat. Ha? Dali mas sa mga. Lingan ko ba? Bilak ng ina. Lingan ko. Tiri tanaw sa mga mata dir. Ha. Tanaw sa, tiri. Mari akan tibasan ka. Ah, ita ka lamiun. Lamiun pagay na ida kay darapan ato. Gibang na. Ita agay. Ito maak. Ego size pero hugas ako ay. Ego size kasi hinis ni plato. Nadiro. Ano? Kasi bojo ni. Narang ita. Tapok mo saglit. Medyo na peang-peangan raga dyan guys kaya di ka hait ning samurai pero at least di na ka labong. Tanawa naman injo mahadlik na kamo tunob dana man ug di niya hinluan kay injag nanay hasi agaluko at least ug bisag na inganing na igurang na nga pugtod na happy wa jadi mapaek. At least makita na nimo asa ka katamak. Dalisod pa jud ko ang gigamit nga lagaraw guys kay wowhon jatuhon ba ko man ang hanan kong gibinali inig hampak. Wait. Lagi berhat lagi to, piste na. Ha. Ulit. Ining dagan. Nalagi. Tiha ka. Ya lagi ako nagduo. Yung bidog. Hindi ka matawag kay voluntaryo. Tawag ko sa voluntaryo. Pagdagi mong lagaraw. Kumbate, kumbate. Napa ka magsagibong magdudag cellphone. Uy, na. La. Gibang na na. Promi. Ora ka sa gibang. Tanaw na. Magibang pagdating ko madughan ata. Abol man ri. Habo nang imo pa. Gawe ara betul lapuka. Nagkuan pa mo. Butas. Ang manahingin ka. Kaya pwede na isugnod. Doon na kay exercise. Huwag sangat ba? Hindi mo pang kita po ko diha. Kaya di nga basa na yung kuan. Labtang. Gusto. Pistula. Puso na ba ng imong barong? Pag-apil na yung mga saging. Awiran ko na ho. Tapos na yung mga saging. Sabod. Ibang piangan naman nila mo tiri. Umakod na ni Ugma. Makutoy kaya piangan naman. Dire matigbasan ta. Sibag ito suot. Anong lagarabi kay Haita? Wala. Ako na sabi. Adaw. Ay, ko naman ang ingana. Nga, gusto na magka. Kaputol. Bawon. Abol man rin. Agari, igor naman magkapiyang sa sagot. Pila lagi na kumuan. Ha? Ay, nay, nag-ibang lagi, nay. Pat dyan sa kang roy. Kang gigibang na nimo. Iri, bato may jagiran pa. Nay, radio man ha. Merong gibang na sila ako, nay. Sabi nila sa bigway, nay. Wala. Nanay. Gusto mo tigbasan ta? Nanang gibang. Isa kayo nagbubi. Ala ka. Yan sa mga nagibang mo tumoy. Tigbas mo to. Pronto. Ang mga bantay. Ito mo na magpanigbas. Ang dati ka na. Ikaw nang giba, ikaw nang gibang na dire. Parang ko, di ba? Uy, wako nakagibang kaya nagamping ko. Kang ipanigbas ang mga sagbot ra.
Hello guys, so timing ka adto guys paggamana dito sa Gibo. Nanawag pagkang igsuong laki nga birthday man ron sa isang anak ilang bunso kini si Bibi Elia Kim. Happy birthday! Ko pa man ang imong rose kaysa sa imong lawas. Isa na ganun. Pare ka ng dos? Nagdos dato pa niya. Batan gabi eh. Kuya ko dining bata guys kay 28 ka buka gid sang ninong ug ninang. Kining laki guys, kining naka-violet haning maguwang si Gabriel. Ja, tulo na ijang bata, ikatulo na ning batang baji. Kini guys, man ijang mga bagtos, duha ka laki ug isa ka baji. Ika kuya! Kapila la malo. Abi man sila guys ga picture ko pero ga video to ko. Iraman na. Iraman na. Oh, nimpilit lagi. Mao ni guys mga handa nila ginagmay agahara jang gibanatan ag kuan, hinala nga manok Bisaya ang birthday to Kalikwin, kadliti ko na gid hang kandila ko katong gipalit na ang pinasiga-siga ipit. Kadliti, uy kuya wa gari tabako man gina day. Ah. Sirit-sirit pi. Alam ni. Wow, sirit-sirit. Haglag ko siguro na siya. Susar lo sa kini Japan mo magitiktok. Si kuya na lamay mo hajat. Kuya kin mo tubos. Happy birthday. Imo na day. Happy birthday! Pagaday. Yes! Nakapawag na siya. Salamat kaadto guys sa inyo ang pagtanaw sa atong vlog today. Ug wa pa ka subscribe, palihog subscribe, like ug share and magkita ra ta sunod ang vlog.